lamang, O Diyos, ang ikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayud ako. Tungod sa dihon mo, nagadaog ako. Tungod sa dihon mo, nagkalamang ako. Tungod sa dihon mo, nagmalang puso ako. Bubuhi ko sa dihon mo, Ginoo. Tungod sa dihon mo, nakadaog ako. Tungod sa dihon mo, nakalabang ako. Tungod sa dihon mo, nagmalang puso ako. Bubuhi ko sa dihon mo, Ginoo. Ako, bubuhi ko sa dihon mo, Ginoo. Tungod sa dihon mo, nakadaog ako. Tungod sa dihon mo, nakalabang ako. Tungod sa dihon mo, nagmalang puso ako. Bubuhi ko sa dihon mo, Ginoo. Bubuhi ko sa dihon mo, Ginoo. Bubuhi ko sa dihon mo, Ginoo. Mayong buntag sa tanan natong suking tigpaminaw ug ang pagtimbaya ako usab nga gipaabot ngadto sa atong presbyter sa section 2. Reverend to si Abadilla diha sa Riverside, ang iyang simbahan. Kauban siyang kapika sa kinabuhi Sister Jumaima Abadilla. Ug usab dito sa Martinez sa akong asawa, Sister Esther Tuano, ug sa akong anak nga si Precious Richelle Tuano, ug sa akong mga pagumangkon didto, ug sa akong bayaw, ug sa akong igsoon Balibaguso family, ug sa tanang mga kaigsuonan, sa tanang mga kapastoran. May buntag kaninyong tanan. Welcome sa atong programang Tingog sa Kaluwasan, ug dinhi sa Sulo o sa station igsoon ug Higala. Kauban nato si Brother Ryan Pagyo, the advisor of the youth department. Brother Ryan Pagyo, sa kaanak sa pastor sa Tarragona ni Pastor Mario Pagyo. Mga igsoon, alang sa atong mga texters, sa mga pagpangutana o sa mga for greetings or for more information, pwede mong makakonect sa numero 0906-904-3317. Asbon ako, 0906-904-3317. 0906-904-3317. Ang Diyos magapanalangin kanato mga igsoon. Sa nausab ka bag-o nga adlaw nga gihatag kanato sa Dios, o bag-o nga kusog kinabuhi aron makahimo tas pagpadayon sa pagkinabuhi mga igsoon dinhi sa kalibutan. Ug usa ka mayong butang nga mapatalinghugan nato ang pulong sa Dios
ni matahom nagkabuntagon. Kay diha sa pulong sa Dios kita nagkinabuhi, ug diha sa pulong sa Dios maluwas ang atong kalag. Apan una ta magabasa sa pulong sa Dios ni matahom nagkabuntagon, magahimo na tag mga pag-ampo sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan ni matahom nagkabuntagon. Ikaw ang Dios nga makagagahom sa tanan. Lord God, nagaampo kami sa imong atubangan. Imong i-bless o Dios ang imong mga pulong karon nga mapatalinghogan sa imong katawhan. Dihugi o Dios ang imong alagad. Ang tanan usab nga magapatalingghog. Tugot o Dios makabaton sila o Dios o kaalam diya sa imong mga pulong. Paagi o Dios kung saan na mo pagkinabuhi sa matarong sa imong atubangan. Atagi kami dugang kusog o Dios pinagi sa imong mga pulong. Balaan na kini Ginoo alang sa mong kaugalingon. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Sa Genesis chapter 6 verse 5, ganyan ako si Brother Ryan Pagyos pagbasa niini. Ug nakita ni Jehovah ang pagkadaotan sa tao sa yuta dako, ug nga ang tanang pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlun mga kadaotan lamang gihapon. Sa 11. Ug ang yuta dunot sa atubangan sa Dios, ug ang yuta napuno sa mga paglugos. Sa Matthew chapter 24 verse 38, tusab patalinghogan ang pulong sa Dios. Kay maingon nga ni adtong mga adlaw sa wala pa ang lunop sila na nagpangaon ug na nag-inom, na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa paglunop ni Noe sa arka. Salamat kay sa pagbasa, brother. Mga igsoon og higala ni matahom nagkabuntagon, angay natong patalinghugan ang pulong sa Dios, ang mensahe sa pulong sa Ginoo nga nagaingon, the righteous shall be preserved. Ang Dios naghigugma sa mga tao. Apan mas labaw niyang gihigugma ang mga matarong. Siya nagabalos og mga maayong butang sa mga taong nagabuhat og matarong. Tinuod nga ang Dios igsoon walay pinalabi. Apan ang iyang pagkawalay pinalabi, wala magpasabot nga ang dautan makaani og matarong. For God is a righteous God. Kung siya magahukom siya. Sumala sa nabuhat sa atong lawas, maayo kung dautan. Kung dautan usab ang madawat sa tao. Kung maayo maayo usab ang madawat niya gikan sa Dios. Ang Dios nahigugma sa tanan. Apan ang hinungdan nganong ang mga ubang mga tao malaglag ngadto sa impierno tungod kana sa ilang pagkawalay pagpakabana sa pagbuhat og matarong sa tubangan sa Dios. Nagapdepende na sa atong reaction sa pagtuman sa pulong sa Dios. Mga igsoon, kung ang tao nagabuhat siyag dautan, siya lang ang naghimo sa iyang kaugalingon nga mahilayo sa Dios. Ang iyang pagkawalay pinalabi, nagapasabot. Kung dautan ang nabuhat sa tao, makadawat siya og kadautan. Bisan kinsa pa siya, kailaman niya si Maria, kailaman niya si Apostol Pedro, o sa Apostol Pablo, parinti man niya, o igagaw pa niya. Kung ang iyang ginikanan nagapangalagad man sa Dios, o ang iyang mga igsoon nagapangalagad man sa Dios, dili sa gihapon siya lakas sa Dios. Kaya ang Ginoo nagaingon sa pulong sa Dios sa Ezekiel chapter 18 verse 20. Ang pagkamatarong sa pagkamatarong, anha sa iyang kaugalingon, ug ang pagkadautan sa pagkadautan, anha sa iyang kaugalingon. So individual ang kaluwasan igsoon ko, dili palakasan. Busa igsoon kung gusto tang maluwas. Ayaw pagsalig sa pagpangalagad sa ubang mga tao. Kay ilaha pud to nga pagpaningkamot. Maningkamot pud tag atos sa atong kaugalingon. Kay ang kaluwasan walay parintihay, walay igsoonay, walay palakasay. Si Apostol Paul nagaingon sa Filipos 2:12, nga panlimbasugi ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan. Ang pulong panlimbasog nagapasabot nga dili basta-basta ang atong pagkinabuhing matarong mga igsoon.
sa tubangan sa Dios apan gikinahanglan kay ang matarong lang ang pagaluwason sa Dios. Adunay dakong pabor alang sa mga sa mga tao sa Dios. Sa mga tao mga igsoon nga mga matarong adunay dakong pabor apan alang sa mga dautan adunay dakong kadautan nga magaabot sa ilang kinabuhi. Ang Salmo 1:1 ngadto sa 6 nagaingon ang pulong sa Dios. Bulahan ng taong nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, kundili anaas sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay. Og sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw og sa gabii, og siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kansang dahon usab dili malaya, usab og bisan unsa ang ginabuhat niya magamaswagon. Dili ingon niini ang mga daotan, kundili ingon sa uhot nga ginapalid sa hangin. Busa dili magatindog ang mga daotan sa paghukom, ni ang mga makasasala diha sa katilingban sa mga matarong. Kay naila ni Jehova ang dalan sa mga matarong, apan ang dalan sa mga dautan mawala. Usa ka manindot nga pulong sa Dios nga gisulat ni Salmista David mga igsoon, nga mga matarong nga mga tao dili mawala sa tubangan sa Dios apan sa pag-abot unya sa mga katalagman ug sa paghukom mga igsoon nining kalibutana. May gingon sa pulong sa Dios nga dili mawala ang mga matarong sa tubangan sa Ginoo. Paniya kining pagaluwason mga igsoon. So adunay dakong pabor alang sa mga taong nagabuhat diha sa mga pulong sa Dios kay sila pagaluwason sa Ginoo. Apan alang kanila nga wala nagatawman sa pulong sa Dios ug nga nagahimo hinuon sa mga kadautan nining kalibutana, ang ilang bahin mao ang pagkawala ug ang pag-antos ngadto sa kalayo sa impierno. Sa panahon igsoon ko ni Noah, ang mga tao grabe pagkadautan. Ang mga tao mitalikod sa Dios, naghimog ilang kaugalingong dalan, ug ang tanang pagpamalandong matud pa sa pulong sa Dios sa hunahuna sa iyang kasing-kasing. Lunlon mga kadautan lamang gihapon. Mga tao nga dili na ganahan mamati sa pulong sa Dios. Mga tao nga wala nay pagbati sa pagpangalagad sa Ginoo. Mga tao nga wala nay pagbati sa pagbasa, pagpatalinghog diha sa mga mensahe sa pulong sa Dios, ug wala nay pagtagad sa pagbuhat og matarong. Mao kana sa panahon ni Noah, ug kini nakababasol sa Dios nga gibuhat niya ang tao sa yuta, ug nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Ug ang Dios nakahukom nga iyang laglagon ang mga tao pinaagi sa lunop. Apan adunay usa ka tawo ug ang tibuok nga pamilya niining tawhana nga si Noah nakakaplag og kahimuot sa mga mata sa Dios. Dili pwedeng laglagon sa Dios ang mga matarong. Busa nagsugo siya kang Noe sa paghimo sa arka. Kung atong tan-awon ang kadautan sa maong panahon, atong ma-appreciate igsoon og higala ang kinaiya ni Noe. Siya nakakaplag og kahimuot sa mga mata sa Dios, nga bisan sa kadautan sa maong mga tao sa iyang panahon, siya nagapabilin lang gihapon sa pagkamatarong sa Dios ug siyang pagpangalagad sa Ginoo. Kini nagapasabot nga anaa kaniya mga igsoon ang pabor og panalangin sa Dios. Siya matarong og hingpit nga tawo, nagalakaw uban sa Dios. Aduna siya'y pakig-uban sa Dios. O gitudloan niya ang iyang tibuok na panimalay sa pagkamahadlokon ug pagbuhat sa mga pulong sa Dios. Siya maoy usa ka tawo nga mahadlokon sa Dios og nagatuo siya sa Dios. Siya usa ka tawo nga matinumanon. Nagatuman siya sa mga pulong sa Dios sa tanang panahon. Nga sa diha nga ang Dios nagasugo kaniya sa paghimog matarong, siya usab nagahimo og matarong. Sa diha nga ang Dios nagasugo kaniya mga igsoon sa paghimo og arka, dili baruto ang iyang gihimo, dili sakayan ang iyang gihimo, arka og takdo sa sukod nga giplano sa Dios
nga aron iyang pagahimuon. Obedience is the best testimony to righteousness. Pag-abot sa lunop ang mga daotang tao na nga lumos, apan ang tibuok na panimalay ni Noah naluwas. Nagingon ang balaang kasulatan nga sama sa mga adlaw ni Noah, ang pagbalik ni Ginoong Jesucristo, nga ang mga tao grabe kadaotan. Sila na nagpangaon, na nagpanginom, na nagpangasawa, nga wala na'y panahon sa pagpangalagad sa Diyos. Puno sa mga pagsugal, puno sa mga paglugos, puno sa mga pagtulis, puno sa mga pagpangdaot. Sama usab karon sa atong panahon, mga igsoon, nga grabe na ang pagkadaotan niining kalibutan na. Lugos diri, lugos dito, patay diri, patay dito, kawat bisan asa, tulis bisan asa, pagkadaotan bisan asa. Mga tao nga wala na'y paghigugma sa Diyos, o ang Diyos nakahukom na nga iyang pagalaglagon ang kalibutan, pinaagi sa kalayo, apan dili ta kinahanglan mabalaka niini. Kay kung kita nagabuhat man og matarong sa tubangan sa Diyos, sama kang Noe nga nagahimo sa tanang pulong sa Diyos ug nakapahimuot sa Diyos, kita usab pagaluwason sa Diyos gikan sa iyang kapungot sa kalayo sa imperno. Sama kang Noe igsoon nga bisan sa kadaotan sa mga tao sa iyang panahon, nakahimo gihapon siya sa pagkinabuhing matarong at tubangan sa Diyos. Hinungdan nga luwas ang iyang tibuok nga panimalay. Kita usab kung magkinabuhing matarong, madlokon sa Diyos, ug magmatinumanon sa tanang gisugo diha sa iyang mga pulong. Pagaluwason ta sa Diyos sa katapusang mga adlaw. Sa pagbuhat ni Noe sa arka, ang Diyos nagplano niini. Kung unsa ang klaseng kahuya, ug unsa ang gitason, kung unsa ang galapdon, ang tanang plano iya sa Diyos. Ang trabaho lang ni Noe mao ang pagtuman sa tanan nga gisugo sa Diyos. Kung unsa ang gitason, mao to ang sukod nga gihimo ni Noe. Kung unsa ang kalapdon, mao tong kalapdon gihimo ni Noe. Kung unsa nga kahoy, mao to nga kahoy ang gikuha ni Noe ug gihimo niyang arka. Sama usab sa atong panahon sa kaluwasan karon. Dili ato ang plano, mga igsoon, kung unsa ang pamaagi sa kaluwasan, kundili plano sa Diyos. Kaya ang trabaho sa tao maulang ang pagtuman sa gisulti sa mga pulong sa Diyos, sa iyang mga pamaagi sa pagluwas sa mga tao. Ang tao dili makaluwas sa iyang kaugalingon, kaya nagaingon ang pinadayag nga ang kaluwasan iya sa Diyos. Ug may mga pamaagi ang Diyos aron maluwas ang atong kalag. Nagaingon ang pulong sa Diyos sa Matthew chapter 7 verse 21. Dili tanan kanako magaingog Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, apan sila lamang nga nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. So sa kaluwasan di ay mga igsoon, gikinahanglan nato ang obedience, pagtuman sa mga pamaagi sa kaluwasan sa Diyos. Sa atong panahon karon mga igsoon, dili na ta maluwas pa pinaagi sa arka. Apan na maluwas kita mga igsoon pinaagi sa maayong balita. Matod pa ni Apostol Paul sa Korinto, ngang maayong balita ni Jesus Christ sa Hebrews chapter 9 verse 22. For without shedding of blood, there is no remission of sin. Pinaagi sa dugo ni Jesus Christ, sa iyang pagpalansang sa krus, namatay, gilubong ug nabanhaw siya, maluwas ang atong kalag. Apan adunay pamaagi niini mga igsoon aron ma-apply ang atong kaugalingon o ang iyang dugo dinhi sa atong kaugalingon ug maluwas ang atong kalag. Mga igsoon sa tubangan sa Dios, wala nay arka karon mga igsoon. Ang pamaagi sa Dios aron ma-apply ang iyang maayong balita sa atong kinabuhi ug ang dugo ni Jesus Christ nga mao'y makapasaylo ug makaluwas sa atong kinabuhi sa pag-abot mga igsoon sa paghukom sa Dios. Mao mga igsoon ang pagtuo sa Dios. Glory to God. Kay kung walay pagtuo, dili makahimo sa pagpahimuot sa Dios. All begins mga igsoon diha sa pagtuo sa Dios. Sa dihang magatuo ang usa ka tao diha sa tubangan sa Dios, diha nagsugod nga ma-apply ang
dugo ni Jesus Christ sa kinabuhi sa usa ka tawo. Praise God. Ang pagtuo mga igsoon nga si Jesus Christ mawang usa ka Dios nga dili makita kaniadto nga matud pa sa Juan 1:12. Glory to God nga ang pulong nahimong tao. Siya mawang dili makita. Siya mawang dagway sa dili makita nga Dios. Siya mawang Dios mga igsoon matud pa sa 1 Timothy 3:16 nga nadayag diha sa lawas. Mingon bitaw siya sa Juan 4:24. Busagingnan ko kamo nga mga matay kamo sa inyong mga sala. Gawas kong mutuo kamo nga ako mao siya. So mga igsoon, ang unang nga pamaagi ma-apply ang iyang maayong balita ug ang iyang dugo sa atong kinabuhi. Nga tuohan nato nga siya mao ang Dios nga nagpakatao din hinining kalibutan na sa pagluwas kanato. Ug nga sa pagtuo mga igsoon, praise God, kini mag-agda kanato sa paghinulsol sa atong mga sala. Glory to God. Dili lang kay sa pagtuo apan diha usab sa paghinulsol. It is impossible to be saved without repentance in the sight of the Lord mga igsoon. Praise God. Bisan karon siya nagasugo sa tanang mga tao. Bisan asa nga dapit matud pa sa buhat 17:30 sa tanang mga tao sa paghinulsol sa mga sala. Kaya ang tanang mga tao nahimulag man sa Dios og nakabsan sa himaya sa Dios tungod sa sala. Praise God. Og sa paghinulsol matud pa ni Apostol Peter nga kinahanglan kita mabautismohan diya sa iyang pangalan. Nga ang bautismo usab mga igsoon, praise God, mao ni ang pamaagi nga mahimong kauban ta sa iyang paglubong. Matud pa sa Romans chapter 6 verse 4, og gikalubong kamo uban kaniya diha sa bautismo nga niini kamo usab gibanhaw sa Dios pinaagi sa pagtuo sa Ginoo. Sa John chapter 3 verse 3 nagaingon nga gawas kun ang tao mataw pag-usab sa tubig ug sa espiritu, dili siya makakita sa gingharian sa langit. So gikinahanglan nato igsoon nga mataw ta pag-usab pinaagi sa pagpabautismo sa ngalan ni Jesus Christ. Ug sa pagdawat usab diha sa espiritu sa Dios. Kay matud pa sa Efeso 4:30, mga igsoon nga kini mao'y silyo sa atong kaluwasan, nga pinaagi usab sa gahom sa Dios sa katapusang mga adlaw. Praise God. Pagasakgawon ta sa Ginoo. And the word of God also said nga kinahanglan tang magbalaan, for without holiness which no man shall see the Lord. O ang pulong sa Dios usab nagaingon nga ang mulahutay lang ang maluwas. Bulahan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Mga igsoon, praise God, sama kang Noah, kung sundon lang nato ang pamaagi sa Dios sa iyang kaluwasan sa atong kinabuhi. Igsoon, dili ta mahibalin ining kalibutan na umalaglag. Wala tay kagahom igsoon sa pagsupak o sa pag-imbento og atong kaugalingong pamaagi sa kaluwasan. Kundili pamation nato og sisihon nato ang balaang kasulatan sa iyang mga pamaagi ug tumatnon nato ang tanang gisugo sa Dios aron maluwas ang atong kalag mga igsoon. Kung kini mo'y pamaagi sa Dios, kini mo'y atong buhaton. Dili pwedeng pagtuo lang. Kaya ang Bible wala nagaingon nga sa pagtuo lang ta maluwas. Apan ang Biblia nagisgot usab og paghinulsol. Nagisgot og pagpabautismo sa iyang pangalan. Nagisgot og pagdawat og Espiritu Santo. Nagisgot og pagkabalaan. Dili ni siya pagasupakon. Apan ang atua lang mao ang pagtuman niini mga igsoon. Praise God. Dili pwedeng pagtuo lang. Dili pwede mga igsoon, praise God, nga paghinulsol lang usab. Sama bitaw sa dihang mulakaw ta, padulong sa pag-abroad sa lain nga nasod. Nagkinahanglan ta og kompletong requirements. Nagkinahanglan tag barangay clearance, NBI clearance, nagkinahanglan tag visa. Apan kung wala pa tay passport mga igsoon, kung dili kompleto ang kaluwasa, ang atong requirements, dili jud ta makaabot sa laing nga nasod. Sama usab kana sa atong pagpangalagad sa Dios nga padulong ta mga igsoon ngadto sa gingharian sa Dios. Kung dili makumpleto ang atong requirements, kung makulangan ta diha sa pagtuman sa pulong sa Dios, pwedeng dili ta makalupad, pwede dili ta makaabot sa atong padulngan dito sa gingharian sa Dios. Hallelujah. Kay kung dili mahimong kompleto ang requirements man gani dinhi sa kalibutan og dili makalupad, mga igsoon, ang usa ka tawo makasakay sa airplane nan
diha sa pagpangalagad sa Dios sa kaluwasan, kung dili kompleto ang iyang requirements. Praise God, gikasubo ko mga igsoon nga dili usab siya pagaisipon nga matarong sa tubangan sa Dios ug dili maluwas ang iyang kalag sa katapusang mga adlaw. Apan samtang mahigayon pa mga igsoon, buhaton nato ang maayong mga butang. Dili ta magpabilin sa kaugalingon natong prinsipyo. Dili ta mag-invento og kaugalingon natong kaluwasan. Og dili kita mo ay magabot sa atong kaugalingon. Pansama kang Noah, kung unsang instruction og ang tanang gisugo sa Dios, mausab ang iyang gituman. Sama usab sa atong kinabuhi kung gusto tang maluwas. Tumano nato ang tanan nga gisugo sa Dios diha sa iyang mga pulong aron maluwas ang atong kalag sa pag-abot sa mga adlaw sa iyang pagbalik mga igsoon. Glory to God. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ni matahom na kabuntagon. Igsoon, glory to Jesus. There is a favor alang sa mga tao nga nagabuhat og mga matarong sa mga mata sa Dios. Og ang pagkamatinumanon mo'y pinaka-the best nga testimony sa pagkinabuhing matarong sa tubangan sa Dios. Ang pagkamatinumanon sa mga pulong sa Dios. Praise God. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Change my heart, oh God, it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Igsoon, hallelujah. Kung anaman ta sa kapakyasan, kung naaman ta, nahimulag man ta sa kamot sa Dios, pwede pang baguhon nato ang atong kaugalingon sa iyang atubangan. Ang Dios, praise God, paabot ka nato mga igsoon, samtang wala pa miabot ang paghukom niya sa kalibutan pinaagi sa kalayo. Aduna pay panahon alang kanato sa pagkinabuhing matarong. Aduna pay panahon alang kanato sa pagtuman sa pulong sa Dios. Dili pa ulahi ang tanan igsoon ko. Samtang may panahon pa, pangitaon nato ang kamatuoran diya sa mga pulong sa Dios. Higugmao nato ang pagtuman sa mga pulong sa Ginoo. Surrender nato ang atong kaugalingon sa tubangan sa Dios ug agaraw nato igsoon kung unsa ang gisulat sa pulong sa Dios aron maluwas ang atong kalag. Kung anak ka man sa imong panimalay karon, anak ka man sa problema, anak ka man sa balatian, ana ka man sa mga pagsulay sa kinabuhi, pwede kang makagunit sa imong radyo o makauban kanako sa pag-ampo diya sa tubangan sa Dios. Kay ang Dios nga atong gialagad, gamhanan siya, dili hamubo ang iyang kamot sa pag-ayok sa imong balatian ug sa pag-uban kanimo sa imong problema sa imong kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan ni matahom na kabuntagon. Salamat o Diyos sa imong mga pulong na among napatalinghugan. Ginoo, ikaw ang Diyos mo ay nagatawag ka namo ug nagapasalig ka namo nga mga matarong pag-abot sa imong pagbalik Ginoo. Imong pagaluwason, kami nagasalig kanimo o Diyos. Ug nga nasayod kami nga kining pagkinabuhing matarong dili makawang sa imong atubangan. Salamat sa imong mga saad. Salamat sa imong mga pulong usab karon nga among napatalinghugan. Lord God, sa tanan nga nagapatalinghog, itugot o Diyos nga ikaw magatabang sa ilang kinabuhi. Luwas ang ilang kalag o Diyos. Tabangi sila o Diyos sa pagkinabuhi nga matinumanon sa imong mga pulong. Lord, kung anaaman sila Ginoo sa mga problema,
Ginoo, tabangi sila nga masulbad ang ilang problema. Ikaw ang Dios nga makasulbad sa tanan, makahimo sa tanan, Ginoo. Gihay sila, O Dios, sa imong espiritu. Anaman sila, O Dios, sa mga balatian. Ikaw ang Dios nga gamhanan sa tanan. Wala imposible kanimo, Ginoo. Sa tanan nga adunay balatian nga nagatuo karon, O Dios. Uban sa mga pag-ampo sa imong atubangan. Ingon nga imong alagad sumala sa imong otoridad sa imong pulong ug sa gahom sa imong pangalan. Ayuha sila, O Dios. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ. Salamat, O Dios, sa imong pagabuhaton. Salamat usab, O Dios, sa imong gibuhat nga maayong mga butang sa among kinabuhi. Dalaygon ka hangtod sa kahangturan. Walay sama kanimo, O Dios, nga maayo sa among kinabuhi. Ikaw lamang among pagalagaron o pagasimbahon sa tanang adlaw sa among mga kinabuhi. Praise God. Mga igsoon, wala naman tayo oras. Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan, kaninyong alagad sa Diyos, Pastor Gisto Nituano, ug ang atong nga simbahan na nasa sa United Pentecostal Church sa Hanes Hotel, first floor, Matiaw, Mati City. Ug sa Riverside, naputay simbahan diha kang Pastor Jose Abadia. Og dito usab sa State College, mga igsoon, Pastor Namalata. Kung magaingon, ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan.